Kapin sa 3 milyones ka pesos nga kantidad sa giduhang shabu na sakmit sa mga sakop sa PDS7 gikan sa giyong sakop sa sindikato sa iligal nga dugas. Gibahin pagkaupat ang tunga sa kilong shabu o gipoto sa dahon sa laurel, dayon gisulod sa kondom. Posibleng gigamitan sa dahong laurel ang shabu aron matago ug dili matimahuan sa K9 dog nga mohiling sa mga bagahe. Ani ang report. Mao kini ang tunga sa kilong shabu nga gibahin og kaupat. Gipotos kini sa dahon sa laurel, dayon gisulod sa kondom. Posible gigamit ang dahon aron matago ang baho sa shabu. Sa gayon nga simhuton kini sa K9. Ang operation ani is a joint operation with other PDEA regional office. And the PNP. So they help us in the case build up. So may report na isa ka grupo who are transacting around half kilo of shabu. So we tried to conduct a bypass operation against the said person. Taod-taod nang gipanidaan sa PDEA ang kalihukan sa dinakpan nga si Jimar Layagin kinsa giisip nga high value target. Sakop kuno sa drug syndicate ang suspect nga nagbase sa Sugbo ug ang ilang area of distribution mao ang silingang syudad sa Dumaguete. Wa pa hinuon ni butyag sa PDEA ang ngalan sa grupo sa maong sindikato. Newly identified, but yes sir, high value target. Pero kani siya siguro courier lang ni siya under a certain syndicate sir. Wa na ma-interview sa mga sakop sa media ang dinakpan. Kauban si Jun Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.